Sa kinilaw, lemas. Yung tad na ni bebe. Mal. Ara. Tura. Tura. Ara. Ara isda. Para mawala yung langsa. Right. Kamus-kamusin. Para mawala ang langsa mga badi. Ganyan paggawa sa kinilaw. Mga badi, isda, lamas. Lamas. Tabon-tabon. Susin natin. Tabon-tabon. Wala to sa Maynila ang tabon-tabon. Oh. Sa amin, meron. Takip. May takip-takip yan. Yun lang. Lagyan mo ng suka. Saka i-mekos-mekos. O, ilagay. Ba. Right. Tara. Sin. Titsin. Kasuka. Oh. Bastang langia. Sarap ng kinilaw. Dapat kinilaw may sili. Sili. Oh lala. Muna nakalami siya. Kinilaw. Halang-halang. Okay. Kinilaw na siya. Kaya na may sili. May sili na. Maanghang na dito. Maanghang. Right. Okay. Tikman. Sakto. Kinilaw gid siya. Halang. Kaon na to. Okay. Ami kayo ang bangus basta gatas-gatas. Yang tuba. Ano pa man? Dili na ito sa nagulan kasi sa tuwa. Tupa. Ang pure din siya mga tupa. Ang gawas ng gatas-gatas sa bangus. Alam? Ano mga bade? Wala na po. Ay, video man eh. Ano, doon ka tao. Video din. Musorbay ko. Ang dami do advantage ko ano paano.
na may panik. Kasi lang kuha ng panik eh. Dami pa ng panik ito. Sarap ito. Yaban mo di ka na. Tapos ako ano, yung anay pa. Burbaksan. Hindi, sige pa niya ng panik eh kahit. Right, busog. Ya. Busog ka? Be? Busog. Ano ko? Para mabusog ka sa mot.